Hi guys, good morning. Nagamit ko ani kay murag something lain ang akong matawans kung mag-edit ko. Si Mio to asa lamisa si Mio akong gibutang kay nagsali siya karaw-karaw dito sa akong editanan. Nya si Mario na diri gidalan niya ang baka diri. Ayaw lagi na painom sa kuan, gipainom mainunan niya sa sabon hinuon. Unsaon na pag kuan tambok nga sabon may gipa inom. Di na pwede pa inom mo sa sabon. Matasiguro tubig ug asin. Iya ko pa inom niya. Hindi man na yan. Agoy pa inom. Mahilo ka ng baka. Okay. Tama o. Sabsab niyo. Dani ho butan niyo kinay langaw dani ho. Ha? Magic soap ginukuha pa man ni nangasawa. Pangasawa na ma. Dungar Sa man sa di man sa nag-atimanon kung kuan. Dungar ni healthy ni. Sok siya. Wala ko ma. Buutan si Mario karon, may lag tuloy-tuloy niya pagkabuutan. Ug magtukar gid niyang kuan na tanaan ta lang. Mama, away ko. Lagi Titiyo mo kami. kuan ang dan sa ilalom oh. Ito Para para ka driller na. are driller. Dito la udo. Ngano man? Nagkarbis na barbin karon. Na di ay reject di ay. Na lagi, dai mo karga bait ka. Kisa may ingon nga kuan. To biya siya itiyo motor siya nga. Apil to karga bin. Saka na kami easy. Dito ni dito. Saka Ato ali si Marvin nagkarga ay si EJ nagkarga pod. to biya guba mi mata udo. Horon do tong batan para udo. Sige kay palit ta sa kuan. Adto ta dito. Kay palit mi sa kuan kanang manok kay na amin nag-harvest. Kaya to buy on dai mo. Asay buhion ag kabuang buhion ag ihawon. Lesunan ka ma. Kay para makakaon kag manok nga kuan. Kana ako motor na ma. Ha? Kana ako motor. Ay gusto niya lagi. Ag diretso na madayon ko sa ubos. Ako sa kamus. Ag adto ko na ako'y adtuon dito sa kuan. Ilahan ni Madam Erlinda kay kaghapon Amal sila eh. wala ko nakadayon. Pag uban ay pagkuan kay uban ta dito lang ni Erlinda. Ay agkabuang maninggi. Kumain ko ilang trabaho na ko ginamon ko dia. Ginamon namin ako gani. Asay gilamunan? Dili. Nang sagbot ginamon ko di babaw. Ya, may lang. Ang ako ilabot dito ma. Isla bra kay nang ngayab isla ba yung gina kuto mo isla niya. Asay islab nganong islab man yung nagilabat. Ang dagko matuto ang labat tanaw. Di ang labat to ang matanom ng buwak na oh. Asay buwak di man ni buwak. Kani siya Malberry ni siya guys. Wala pa ko nakapalit sapat kay kana lagi mag-adto ta sa ubos. Pag abot sa ubos ag kalimot na ta kung sa itong paliton. Imbis nga wala sa plano ag paliton ag kapalit ang kuan. Dili dapat paliton. Nya di ay kuan grapes napakuy kuanon dito sa kang Maring Inday duha ka buok or tulo ka buok kani grapes unya. Akong gignan si Mario iha to pahawanan dadto kay dito na lang nako ibutang ang kaning mulberry daw kaning grapes dito. Nya aga to mga kuan kawayan dadto magamit pa man to ah. Na isla ko gikuha. Kuan na sa ning baka ho kinahanglan na aho. Na isla ko gikuha ko ma. Asa islab? Pero to ko ay. Ay sus di ka na paigo ang islab. Dagan isla. Na namatay lagi ni siya guys. Di ana dani mulberry. Oh. Kani siya bunga naman siguro ni siya. Unod naman siguro bunga naman siguro ni siya. Yara. Kani murag namatay siya. Be? Atong ibuton. Ah, namatay siya guys. Ay. Yan na to siya. Murag patay na ni siya ato ni siyang pulihan. Pulihan nato ni siya sa kuan. Kani. Ah, man mo nagi plaster. Kani. Oh. Ug mabuhi na siya na. Mura na ni lasang ang ato adaming palibot ha. Asa murot na manok. Ag editon sa to akong kuan video kay napakoy video nga i-upload sa kuan Facebook page. Ha? Sagay ko ako rin ato ko kahit anong taon. Ako rin palit ito. Daw dahil ako manok din. Namatay man lagi ning kuan dani oh. Paghikay na diha i-plaster na dito. Ikaw. Asay di ka palit. Adungan na ganita dito kay wala pa man sa naa ang unya pa sa hapon ang kuan. Reject dana. Wala pa na nahuman karon.
Sige na. Ikaw, i-plaster na dito. Kaya agdungan ta. Agpas. Ag-ilis ako. Kanira mo motor dalhon? Danlog ra ba ang agianan, Ginoo ko bayot. So magpalit mi sa kuan. Manok may lag og humana. Kay ang reject. Pasumangil ha. Pasumangil ha. Ali sa dinhi. Asa ka paingon? Agoy ag-harvest. Taysa pa agpangutanon sa nako na sila. Ag-ubanon si Mario pag-harvest sa kuan manok. Nya na adyo imo dana. Ay isa ka buk ay papasumangil diha. Ako sa pangutanon si kuan. Agoy balot intos. Isa ra ka buok. Na. Unsa man Marvin agubanon ninyo si Sherwin? Ngano man? Abre. Wa ba tao dito ag-harvest? Kisay ingon? Nya, agtabang ko? Laki pa lang kausama day ko. Di, laki. Pagtarong ba, unsa may sweldo, manok ra gyapon? Kwarta. Ayaw, kwarta, manok ra. Sos, Mariosip. Kan Sherwin, manok ra ha. Yan eh. Si Rindo ka manok. Tulo ba? Ah, kan duha ka manok. Duha ra ka manok? Ba kami wag na nga kami beritag iya. Unsa man ay reject dana daghan? Tagpila ang reject? Yawa. Ha? Tagpila ang reject? Bot na ilo, di man tatagi ha. Ha? Opera, agdon. Ganina ra mo nagtuyok-tuyok unya wa pa di mo naka-harvest? Truck ng gawa. Trak mo nga mo ikuan huwatan. Tagasa ang truck nga nagkuan? Salay. Dito. Wa pa nang-harvest si EJ? Wala pa nagarbis ko. May truck kung sa misod lang crates na. Turam sa truck ang crates. Nagkuha mo sa tao nga ag-harvest unya kung di magabot ang truck. Abot, tumindi. Panyid to. Ingna nga palit din sa reject. Yan, Sarwin. Sherwin mag-uban siya karon pagkuan na ang harvest sa manok. So ang imo suhol manok ra. Ha? Igna manok ra imo suhol. Unsa ba di ay kwarta? Nakay kadto ko dito nya. Kuha na, kuha na sad si Sherwin para harvest sila. Nanatay manok, basin manok ang kuan. Basin manok ang isuhol. Miyo, dana ra ka. Mahulog ka ha. Mahulog ka. Karon guys, kay wala pa man ta naka-prepare sa atong sudan sa pamahaw, magluto ta na anay nilungag. Naghubas na siguro ni Asia. Nya kani ang atong lutoon nga isda ato ni siyang gataan. Ang uban na gikaon sa iring. Labihan kakawatan ni ang iring dani. Uy, siaw kaayo. Nya, naa may ulo dani daw, isa kagutad. Gikaon. So wala tay mahimo kanina lang ang atong lutoon. Unya kuhaan sa diay nato na siya sa hasang kanina pa man kuan o tinai. Ato sa hinugasan ang kalha. Ako nang nahugasan ang kalha kanina sad ang atong hugasan. Kay naani kuan kaganiha ako nakita itom-itom. Dili man nato katag-an ang utan good. Oh. Gikan ba ni sa yuta. So kinahanglan jud atong hugasan. Ang kasagaran na ay itom-itom kaning mga ingani oh. Kan kay ang kaning dahon lapad naman siya daan. Ang kaning dahon na ay mga abog-abog. Pero para sure, hugasan jud nato tanan. Okay. And then karon ato na dayon kuhaan sa hasang tinai ka ng isda. Na naman tay panakot kanira ato ipanakot daw na ay gata. Nagpalit ko kagahapon sa gata kay plano lagi nako nga maggata na sad. Kanilang siguro isa ang atong butang nga gata. Duha man ni kabuok. So kanilang ang isa. Siguro i-risiko sa siguro nato daan ay ha nato
lunod ni ang gata. So ato sa kuan sa hasang kay kani ra man ta akong lutuon kani kay upat man ni kabuk aw 5 na ay ulo daw na isa ka ingani nya kay kaon man sa kuan kaon man sa iring. So ato lang sa gulandani mga 3 ka buok no kay para napasad tay masudan sunod kaunan. 1 2 3 wala pa ko nakapamahog sa baboy snacks nila karon. Alas 11 na. Nya, nag-video malagi ko sa kuan para pud sa page. Mo nang akalangan-langan ang atong trabaho. So karon ato nang i-plaster og butang ang atong isda dani sa kalha. Gasan. Kuhaan na rin ako siya hasang. Yellow pin ba yan ni siyaw? Isa ka buok 100. Ba? Sayang ka ay kaon tong ulo. Naay ulo dani daw isa ka kuan. Kaon. O tay mahimog kaon naman. Siyaw mong iring diri eh. Kanira ang atong tuon. Ibutang aton ni ang atong panakot daan. Ako ra ni buot-buot nga luto ha. Pero lami na kay ni siya guys para nako. Always lami man jud na. Nya ato siyang butangan sa asin og bitsin. Butangan nato daan sa timpla. Ato na lang ihurot ang bitsin kay gamay raman. Ato ra rin nabutangan utro sa bitsin kung kintahay o kuwang sa bitsin. With asin dayon. Gamay lang sa nga asin para di tama inki-inki style ani. Nya. Itong na dahil nato. Unya na nato sa ni ibutang ang atong pichay kung okay na ni siya. Ato nang mabutang sad ang kuan. Ang kanaang kanang gata. So natungtong na. Okay na siya guys. Ulat-ulat na lang tadana kay muduga man na siya. No, pero hinaya na nato kalayo. Kay basig magdukot na hinuon na bayot. Wala, edit-edit sa ta para sa atong Facebook page. Diskarte lang lagi ta mo nagihog na ayaw ko ninyo paghilabti sa akong mga diskarte kay dili mo ta maka-income. Balag magpabuang-buang ta o parehas karon. Bugdog to yung bayot. Miyo. Miyo na mo de. Si Miyo guys, nakakaon naman sana si Miyo. Kaisa ay kaduha na si Miyo pakanon, buntag raog ana ang gabi. Nakagahapon lagi. Nay man si Mario nga palit na sad og sudan. Ingon siya nga kilawon. Nya kay nagpalit sa kog kilawon kani. Murag kani ang kilaw gabi kauban ani. Murag naapay tiil masiguro dani sa ilalom. Nya di apay isa ka sudan. Kani siya ko ani siya kanang sulod sa ginhawa sa baka. Nya di apay isa. Mo bitaw gahapon nga nag ko nga daghan na kay sudan dito. Nya di apa ambot unsa niya. Liog ni siya liog. Nya di apa ipalit ako buo nga manok walay manok dali. Di ara. Hala lami day yung taob kani ang atong gigataan. Ay naapa man say pichay wa na ko huruta. Kani na isa ka gata diha kani may atong gataan
Pwede na sad nato siya butangan sa pichay daw kamuti tap. Ah, di ba? Solve na dayon ang atong pangsudan. Mao ni. Nay sudan, napay hotdog di ay oh. Pero kanang hotdog walay cheese. Patsada to kung naay cheese, ganahan ko katong naay cheese. Ang hotdog. Yan, ano pang sapas. Alto, marami dahil. Yan, di apa, upat kalugas. Pwede na ni, ununan, dabutangan sa kamuti tops. So, na dahil ang isa kakananan. No? Kaya tipid-tipid ta, kay Ginoo ko. Grabe kalisod ang panahon. No? Grabe kalisod bitaw. Mayin sila nga, vlogger, oh. Dato na kay vlogger, dili tanan vlogger, dakog income. No lagi, naay income pero sakto-sakto lang. No, hayahay na lang og magsweldo sa isa ka channel nako, hayahay na lang og magsweldo sa 12,000. Ang pinakadako 17,000, 11,000, 10,500. Ang sa isa ka channel nako magsweldo og 17, 18 or sa 20. Oh, dako na naa pero mulagi nga ang atong content usahay mugasto pud sad ta. Ang atong content usahay labi na og mukbang, labi na og na kay paliton, gasto pud sad. Nya usahay ag una ang utang, kaon pa ta, pamasay pa ta kung asa ta paingon, gasolina. Oh, nya na siya. Dili ingon nga porkit nag-vlog ta, dako na kay sudan ang dako na kay sweldo sudan noon. Ang uban dayon diha agka sina na dayon agka lain na dayon ilang buot kay mao ni mauna daghan na dayon kay bus. Pero man tay mahimo lagi ana kung maoy ila. No? Wala kitay mahimo kung maoy ila. Ilahan ang pagbuot. Opinion man na nila. Kay maskin unsa ka patsada og kanindot sa atong vlog nga ipakita na adyoy ikasaway ang tao, na adyoy ika-istorya. Nya karon latura ta ato maluto. So karon guys, ato nang ibutang ang atong gata. Di ara, ispiso kaayo ang atong gata unsa kay lamiani. Ato na tilawan ang atong luto. Na unsa man atong luto nga mura mag buot-buot ra rin ako nga luto guys ha. So ang rebel na to dani karon pagkahuman na. So medyo kulang siya sa asin atong dugangan sa gamay nga asin. Gamay lang jud kay murag kuwang-kuwang jud siya gamay og asin gamay. Nya ang bitsin insakto na. Pero ang asin kulang man so atong gibutangan. Nya ato na dayon ibutang ang kuan. O dili sa diay. Kaning pitsay. De, naluto na ba kani Try na to guys. Sana ay na pa sounds may dili tama copyright ani. Sa kanibutangan nato tubig no para sabaw na hinon. Ay Ginoo ko bayot. Buot-buot ra ni nga pagkaluto guys. So karon guys ato na ibutang ang atong pitsay kay basin magmala na hinon ni siya, di na ni maluto ang atong pitsay. Guys, akong gibutangan gamay sa tubig kay murag ispiso raman kaayo to ang gata. Nya karon atong tilawan og balik kung okay ra ba siya. Kay naa na may pitsay nga nabutang. Okay raman sa di halalami kaayo siya. Lami kaayo. Hulato na lang nato nga maluto ang pitsay. Pero dili nato na siya lataon kay mulagi pangit pag malata. Hinayan lang sa kalayo. Hala, mangaon na dayon ta karon. Maniud to ta. Sherwin, wala pa nakauli. Ambot og kanus ato makauli. Oras makauli. Pero dali naman sa siguro sila mahuman pagkuan. Ana ang pagkarga sa mga manok. Guys, nag-edit ko sa video. Ana Sherwin. Agoy, unsa man imong dala? Humana di ay mo? Tulo ka buok. Ngang, patay na Agoy, ginuko na nga stroke. Tututan na ninyo sa street. Patay na lugar na daan dito? Uy, parang Agoy, gipang tuok. nais na ng kurat ba? Ha? Imo na uyon na Ha? Imo na uyon na si Konday. Kisa ingon? Siya, nga pala tutok mag-agaw bala kana si ako kumangkon. Oo. Yung siya kapag may nabilin to ba? Oo.
Ay, video. Palit saya ito. Ha? Palit tayo. Oh. Kanya. Pero isang buhay oh. Ako kayo. Kasi ako kayo. Oo. Kilos. Asa? Asa yung butang ito? Na. Dana na ay butang. Nakakano na iro man. Aw dili man kaon diri kay diri ra masasulod. Ani na kay kaunta kay ha? Manako. Unsa yung Ano kaon? yung sundang silimi akong miluan ni. Hagoy Ginoo ko. Hinluan na nimo? Hala guys, naa na sa daghang sudan. Thank you so much sa blessing. I love you so much. Kutsilyo ko no. Ay, sundang. Mio? Naa na sa daghang sudan Mio. Hala upat ka buok guys. Iadaw ko pang tuok. Ha? Ako ko abit mo 2 kilos. Dara oh. 2 kilos. Sige. Ikuha na ang kuan. Tanan, tinai, limpyuhi. Ayun, kaya ma. O, sige, kanang kuan. Ay, mga sulod sa ginawa ko anina Nag-edit ko sa video. Nya, nakaluto na magud ko niya. Nag-edit pa ko sa video para upload na ko sa akong Facebook page. Guys, mukaon na ta. Sherwin, dili mo kaon kay nagkaon ako no siya. Bukat ta sa atong sudan. Lamitag sudan karon. Yara. Wala, nagmalas siya guys. Alam mo, nalata niya ang kuan. Pichay. De? Wow. Perfect. Ay! Tira. Sige na, babe. Kaon na ta. Sino dia? Di ka kaon? Pagbalikan ito. Agbalik pa di ka dito? May ibalik ng rumah. Uy, ginoo ko. Kano sa pa man mga human di ay? Hapon. Apel udo. Apil si Udo nagtabang? Kaon ta guys. Paniudto ta. Mio? Agoy, abtik ini si Mio Jude. Iro na apple mami yo. Ha? Tigong na dua ka tigong na timan. Asa dakit dito? Gibuhian na nila. Kal, bugpul mo mahog. Ha? Dugpod gyapon ang bahog? Sila mga unta guys. Yo. Akong tutoy wala na di mao. Away niyo po ninyo. Pasensya na ninyo. Kay outfit nila ako sa Facebook page, damay na ang sa YouTube. So saon ta man lagi nga mao man ni atong diskarte sa kinabuhi. Para pud sad ta mabuhi. Wala. Tay sa pagay-sagay. Atong ibutang dani ang atong cellphone. Tara. Akong tutoy nahulog ang kuan. So atong ibutang ni siya. Yara. Ang akong gigamit kani. Oh. Mao ni siya ang diaper ni Mio pero dili naman magamit ang diaper ni Mio. Daga na bagid sad ang akong na-order. Nya kay nagdako naman si Mio, di na agpasigo sa iyaha. Di na siya agkaana, di na siya agka-close. Sayang kaayo. Di ba sa to pwede kang kuan Richmond naunsa. Naunsa naman ni atong kuan Ginoo ko. Basig mga kuan na sa tadani guys. Diara nag us-us man. Nag-us-us. So ato ni ibutang. Yan na nato. So karon mga una ta kay lami kay ang atong pagkaon. Sabi. Di ka kaon? Sabi na Akong gingnan si Mario nga di na magluto sa sudan kay daghan man ni maura ni ang among sudanon unya. Nya na ay manok dadto. Tingubo na lang na sunod no sunod sudan kay layo pa sa kabuwan bayot kung una ka na kaya dito pa pangutang no malagi ingon guys nga kung ikaw sweldado karon sweldo ugma na pay kwarta. Sunod ugma na pay kwarta. Sunod ugma na pay kwarta. Tunga-tunga sa buwan, wala na. Kinsay nakarilit ana.
Sa una sa nagtrabaho ko sa burgeran. Sinimana ang sweldo. Kada Merkulis. Karon, Merkulis na apay kwarta. Huwebes na apa. Bernes na apa. Sabado, Domingo, wala na. Anam-anam nagkawala. Lunes, Martes, wala na jud. Nga mga na dahil nga. Pakapanghulam, pakapangutang. No? Kaya ka na laging time nga. Igo-igor ang atong kuan sweldo. Mausad na'y diferensya. Mga unta. Balik pala ka karon? Dagan pa dito dito. Sunod adlaw na ato dito. Kaya ka manok. Kapila mo kuno. Tagsing isa? Na magyapon sa kaswagan daghan. Ha? Dana di na kilohon? Ha? At kilohon dahil nila kilohon? Ang kanat diha dili na kilohon. Miyo makamarasan ka ni iring ha, makamarasan ka. Unsa man naglitsono na ah?